mga kaigsoonan ko diyan ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Reverendo Padre Dennis Cani Bultron, Parish Priest sa Team of Pastors, isip team member sa parokya ni Santo Tomas de Villanueva Parish, Danao City, Cebu. Anya kita karon sa ikanapulog upat nga simana nining atong kalendaryong Luterhikanhon Katoliko. O mga kaigsuunan, anya kita sa bulan sa Hulyo, Pizza 9, nining tuig 2021. Maanindot ang atong santos nga ebanghelyo karon, kaya matag usa kanato isip mga Kristiyanos, gipahimangnuan ni Kristo sa atong pagdawat, sa atong katungod diha sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Diin mga kaigsuunan, ang atong ebanghelyo karon nakita nato ang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa walay lipod-lipod nga iyang gisulti kanato. Wala siya magduha-duha sa pagsulti kanato sa iyang mga tinunan. Unsa ang ilang makuha kaniya sa ilang pagsunod kaniya? Si Kristo wala magsaad kanila og kalibutanong butang og kaharuhay sa kinabuhi, umaayong posisyon sa kinabuhi sa panahon na sila magsugod na sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Iyang gipakita kanila isip iyang mga sumusunod ang tinuod gayud nga mahitabo. Wala siya mamakak o wala siya maghimo o kitawag nato daghang pagkalibo. Busa isip mga nagtuo ni Kristo, si Kristo nagtudlo kanato karon sa pagpasan sa krus. Gitawag kita niya dili lamang sa pagpaambit mahitungod sa himaya kundi usab sa kasakit. Dili lamang sa Easter Sunday, kundi usab sa Good Friday nga kinabuhi. Ato lamang mailan ang atong kaugalingon mga kaigsuonan diha ni Kristo kung kita makadawat nga mupasan sa krus sa pamaagi nga siya nga mipasan niini. Kung kita mahibalo nga mubiya sa atong kaugalingong pangandoy alang sa atong ubos nga mga igsuon. Kung kita kahibalo mahigugma sa uban sama sa pamaagi sa paghigugma ni Kristo. Kung kita kahibalo mupasaylo sama sa iyang pamaagi sa pagpasaylo. Si Kristo iyang gipakita ang iyang kinabuhi nga puno sa gugma o kamapasaylo. Isip kita mga Kristiyanos, ang ato unta nga kinabuhi, kinabuhi sulod sa gugma sa pagpasaylo. Diha sa usab sa uban. Diha sa atong pagsakripisyo, pagsapagservisyo sa uban. Apan mga kaigsoonan ko niya ni Kristo, nakita na ito nga dili kiniha sa iyon. Apan ang Ginoo, mihatag ka na ito o assurance. Ug unsa man kini, kasiguruhan nga atong madawat taliwala sa hagit nga atong madangatan. Kung kita makalahutay, tagaan kita sa gahom o kusog o kaisog. Bisag unsa ang mahitabo, kita, siya, mga kaigsuonan, magpabilin diha kanato. Iya kitang pagagiyahan. O sa iyang grasya, kita iyang pagabuskon. Ang saad sa kaluwasan, maato, mga kaigsuonan. O kana, mo'y dili na to. Dili makuha sa uban, dinhi kanato. Magampo kita. Among hinigugmang Hesus Kristo, tagai kami ni anang maong kasing-kasing nga maghatag kanabog kamasibuton diha sa among pag-alagad. Himuha kaming tiunay nga alagad nimo ngadto sa uban aron makabot ang pangandoy sa kaluwasan sa pagtukod sa kingharian dinhi sa yuta padulong sa langit. Amen.